Praise God. Salamat sa Ginoo kung ikaw karon nakaangkon man sa tibuok kalibutan, nakaangkon ka kabahandi, bunawan, kwarta, napuno man ang imong panimalay sa kadtangan igsoon, pasalamati ang Dios. Ang panunumdumi ang pulong sa Dios sa galingon. Sa Marcos 8:36, unsa may mahimo sa tao kung maangkon ang kalibutan, ang magkutawanan siya kinabuhi. Di ba ito nakita ko igsoon dito sa itabo sa mga nalinugan na igsoon, wala na sila ilaing pang ginahuna-huna na ilang isave ang ilang kinabuhi. Gibiyaan nila ang ilang mga punawan, gibiyaan nila ilang mga kwartang tinaguan. Wala na sila ginahuna kung ilang kinabuhi ang ilahang kisave igsoon, ilang kisiguro. Ingon anak ka pinilhan ang kinabuhi nga igsoon. Usa karon ayaw sayanga ang kinabuhi nga naa nimo karon. Kasa na sa Diyos, ihatag na sa Diyos alang kanimo igsoon. Hatagig bili si Kristo. Nga may nagdisingyo kanimo.